So gusto na ko i-share sa inyo karong kabuntagon, ang pag-establish o culture of faith. Kinahanglan, makawibaw ta nga ang atong Christian life, mahitungod kini sa paglambo, development sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Mangutana ko, kinsay gusto diri patubuon pa ni Lord diha sa pagtuo? Karong kabuntagon, atong i-establish ang ato ang kultura, himuon natong naandan nga magkinabuhi kitang tanan diha sa pagtuo. So in Hebrews chapter 10 verse 38, magbasa ta mga igsoon. Kusog nga basa ka nang mo connect sa imong espiritu. Ready, go. But my righteous one must live by faith. For if he gives up his commitment, my soul will have no pleasure in him. Sa Cebuano pa, ang akong matarong nga alagad, kinahanglan mabuhi pinaagi sa pagtuo. Kung muatras siya sa pag-alagad kanako, ang akong kalag, dili makabaton og kalipay. Akong pagampo nga through aning a verse, mahimong pleasure ang atong life atubangan sa Ginoo mga igsoon. I pray, O Lord, karong orasa, iset ang among hunahuna o kasing-kasing nga mahimo kaming madinawaton sa imong pulong. I pray nga ikaw mag-increase sa among pagtuo para sa dakong buluhaton ni ining katapusang adlaw. In Jesus' name, in Jesus' name. Ang Hebrewanon, mga igsoon, ang writer ani, dili pa matumbok sa mga Bible scholar o kinsa gyud ang writer. Pero naay daghang nag-ingon nga ang writer sa Book of Hebrews mao gyud si Apostle Paul. Kay strongly naghatag siya og kining definition kung unsa ang pagtuo. Sa next chapter sa Hebrews chapter 11, mga igsoon, gisulti didto ni Apostle Paul unsa ang kahulugan, ang meaning sa pagtuo. Ningon siya ngadto sa New King James Version, now faith is a substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Ang pagtuo daw mga igsoon, mao kini ang unod sa mga butang nga imong gilauman. Ug mao kini ang ebidensya sa mga butang nga dili makita. Kining mga butang nga di nimo makita nga para sa imuha, panalangin ug mga saad sa Ginoo, imo ni siyang makuptan through sa imuhang pagtuo. So, importante as Christians, as believer or disciple of Jesus Christ, nga kitang tanan matukod, ma-establish diha sa pagtuo. Dili kini kanang commitment sa isa ka religion. Wata ni anhi diri tungod kay mao ni atong relihiyon. Ni anhi ta diri tungod kay mauni ang atong pagtuo. Ni apil ta o Christian gathering, mag-worship ta, mag-praise and worship ta, mo involve ta in prayer para sa atong nation, nagampo ta sa atong pamilya, nagampo ta sa ato ang isig katao, naminaw ta sa pulong sa Dios. Every Sunday ato ning gibuhat, dili ni tungod kay mauni atong religion. Dako kay kalainan ang religion ug ang faith, ang imong pagtuo. Ang pagtuo mga igsoon, mao kini ang pag-embrace sa mga butang igsoon nga ginasaad sa Ginoo para ang imong kalag, ang imong kinabuhi nga naay relasyon sa Ginoo, dunay continuity, dunay pagpadayon nga dili ka muundang, dili ka muatras hangtod sa katapusan mga lagad ka sa Ginoo. Kinsa diri gustong mga lagad sa Dios? Dili malipay si Lord kung muundang ta, mo give up ta sa atong pagtuo. In Hebrews 11 verse 6, atong basahon mga kaigsunan, you can never please God without faith, without depending on Him. Anyone who wants to come to God must believe that there is a God and that He rewards those who sincerely look for Him. Ingon ang pulong sa Ginoo, imposible kaayo nga ang Ginoo mahimuot or malipay
sa imong kinabuhi kung wala kay pagtuo. Kung dili ka kahibawng musalig ngadto kaniya, ang Ginoo dili gyud malipay. Kay ang tanan, ingna imong tupad ang tanan. Ang tanan nga muduol ngadto sa Dios, kinahanglan mutuo nga dunay Dios. Ug ang iyahang paningkamot igsuon nga naay Dios, mangita ni siya sa Dios. Ug tungod kay naa kay pagtuo, kahibaw kang mangita og Dios. Ang imong pagpangita sa Dios, diha igsuon ang sinugdanan nga din ikaw i-reward sa Ginoo base sa imuhang pagtuo. Amen? Palakpakan na to si Lord nga gibutangan taniyag pagtuo. So kung imong i-trace sa Bible, labi na mobasa ka sa Romans 10 verse 17, ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. No? Romans 10 verse 17. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. So every time mulingkod ka, ayog sayangi ang imong time nga naglingkod ra ka diha. No? I-rebuke kung ang imong unahuna naglatagaw. Basing imong unahuna tuwa sa imong labuhonon, tuwa sa imong balay, tuwa sa imong trabaho. I-focus sa imong unahuna sa pulong sa Ginoo. Ngano man, ang imong hearing sa pulong sa Ginoo, diha nagsukad mo nay source sa imuhang pagtuo nga ma-develop ka, mutubo ka, ma-activate ang imuhang spiritual operation igsuon by faith. Dili ka ka-operate in the spirit realm without faith. Ang imong pagtuo kinahanglan mabuhi igsuon. Amen? So, di ka pwedeng mahimutan ni Lord kung wa kay faith. So, kung isimba ka tungod kay mao na imong buluhaton, na wa gyud kay lawom nga pagsalig ug pagtuo sa Ginoo, di mahimuot si Lord ana. Gusto ni Lord in the spirit mutiglom ni nga kamatuoran nga mabuhi ka pinaagi sa pagtuo. Amen? Pagpakan na to si Lord, kay mabuhi yuta, pinaagi sa pagtuo. I pray nga after ani nga topic igsuon, unsa man nga kahimtang sa imong kinabuhi, mag-breakthrough na ka sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Di ka magpabilin sa imong kalisod, di ka magpabilin sa imuhang sakit ug balatian, di ka magpabilin sa imong brokenness, sa imong broken family, broken relationship. Ang tuyo o gusto gyud sa Ginoo nga makabaton kitag pagtuo, nga maka-arise ta, mubangon ta, bisag unsa pa nga kahimtang sa atong kinabuhi, mga igsoon. Amen? Tanang milagro o mga imposibleng butang, pwede mahitabo sa imong kinabuhi kung ang imong pagtuo mo dako o imong ibutang diha kang Ginoong Hesus. Amen? So, how to establish a culture of faith? Unsaon na to pagtukod ang kultura sa pagtuo? Napamambuniha mga igsoon. Number 1, timanin ninyo ni, speak the language of faith. Ingna imong tupad, language of faith. Ang pagtuo dunay lingwahe. Ang pagtuo dunay sinultihan. Kung gusto ka igsuon, mabuhi pinaagi sa pagtuo, i-learn nimo ang language of faith. Imong katunan ang lingwahe sa pagtuo. In Proverbs 18 verse 21, basa daw ang tanan, kusog nga basa. Death and life are in the power of the tongue. Kinabuhi or kamatayon o kinabuhi ang gahom sa imuhang dila. Ingna imong tupad, la di ay kag dila. No? Kanang dila sa tao, naadihang gahom. O inyo ng pulong sa Ginoo, na ay kamatayon sud sa imong dila. So, i-check down ang imong dila, basig nanay awom diha. No? Ang imong dila, igsuon na ay gahom. Pwedeng makapatay o pwede siyang makabuhi. Kung unsay imong ginasulti, pwedeng mupatay o pwedeng makabuhi. There is power naa sa imuhang dila. O kinahanglan ma-aware ka ni.
Kay kanunay ta igsuon malipat sa atong mga sinultihan. Usahay ang atong mga sinultihan nagtuo ta nga sulti ra man guto, komedya ra man guto. Ayaw kumpiyansa sa imong komedya kay ang imong dila nagpanulti kini sa kamatayon o sa kinabuhi. Hallelujah. In 2 Corinthians 4:13, basag kusog, it is written, I believe, therefore I have spoken. Since we have that same spirit of faith, we also believe and therefore speak. Sa dihang nituo kita, mo nang nisulti ta. Kung unsay imong gituuhan, maunay imong sinultihan. Ing na imong tupad. Kung unsay imong gituuhan, maoy imong sinultihan. Hallelujah. Kung di ka kabantay sa imuhang kinabuhi, daghan na kayo kag mga declaration nga gigamit nimo ang imong baba matag adlaw, unya wa ka kabantay, nahimo kang kanang resulta, ang imong kinabuhi, nahimong resulta kung unsay imong gipanulti. Katunan na to ang pulong sa Dios. Atong tan-awon unsa dining language of faith. Language of faith. What we speak consistently becomes the atmosphere around us. Kung unsa kunoy kanunay gipanulti sa imong baba, mahimo ng atmosphere. Kung mayong kag-atmosphere, mauna siya ang imuhang surroundings. So kung mayong kada adlaw, inigbangon nimo ang imong baba, nagpasalamat sa Ginoo, nagaawit sa Ginoo, pag maunay imong ginasulti sa imong baba, unya gibalik-balik na nimog sulti. Kanang mayong ka, Lord, you are so good to me. You are faithful to me. Thank you, Lord, for your blessing. Lord, I speak healing. I speak goodness. I speak blessing. I speak deliverance, breakthrough today. Kung sige kag ang imong yaw-yaw sa imong baba, mga positibo nga mga butang ginabalik-balik na nimo, mahimo ng atmosphere sa imuhang kinabuhi. Og ayaw kalimot, kung magsige po kag sultig negative, mingon ka nga, atay maning kinabuhi. So mag-atay ginang imuhang kinabuhi. No? Mingon ka, ahak maning kinabuhi. Mag-ahak na sad na imong kinabuhi. Tanan nga gi-release sa imong baba, labi na primerong buka sa imong baba anang adlaw. Kung nagsugod ka og negative, bantayanan na sa mga nagsunod nimo nga mga confession. Mao nang kinahanglan ta maka-establish og culture of faith. Kay bisag Kristohanon na ta, daghantag pangandoy nga i-bless ta sa Ginoo, pero ang imong desire dili consistent, dili align sa imong sinultihan. Kini bitong mga tao nga bisag way kwarta, grabig mga pangandoy, positive kayog mga declaration. Nagkadugay na niya declare sa mga butang, nga bisag lisod na niya i-acquire, lisod na niyang angkonon nga butang, pero tungod kay maunay iyang sinultihan sa iyang baba, nadugay, mao'y nahitabo sa iyang kinabuhi. Kada adlaw siya nagasulti, Lord, maminyo ko gwapa. Maminyo ko gwapa. Maminyo ko gwapa. Ini kakita sa gwapa, Lord, mauna ni siya. Nanguyab, wa sugta. Pero maminyo ko gwapa. Grabe mo hang nagkadugay igsuon. Gwapa gid tinuod diyang naminyoan. Ngano man, mauman ang mo may nanggawas sa iyang baba. O importante kay ni nga bahin. Kay kung unsay imong sinultihan mo, kuyog imong emotion. Once mo kuyog ang imong emotion, ang imong espiritu sa sulod nimo, maoy mo mando igsuon sa imong behavior nga mauni imong buhaton tungod kay
ang imong gisulti, mahimong imong emotion, o mahimong imong behavior sa imong kinabuhi. Amen. Ang tao nga nagsigig ingon mo, abot ang panahon, mahimo kong doktor, mahimo kong abogado, bisag magkinaon sa man. Igsuon, the more siya nga nagapanulti ni ana, maunay mahitabo sa iya. Kung ikaw nagsikag sulti, Lord, imo kong gamiton. Ginoo, imo kong ligunon. Ikaw mag-bless nako, Lord. Dili ko nimo pasagdan. Ma-build ang sulod sa imuhang kasing-kasing. Ang imong emotion, igsoon, dili na ka mataranta, di na ka mabalaka o mahadlok. Mukapit ka sa mga saad sa Ginoo. Faith speaks God's promises. Even when circumstances contradict them. Ang imong pagtuo, igsuon, nagapanulti sa saad sa Dios. Bisag naa ka sa kalisod, ang imong sinultihan, mura kag dato. Bisag naa ka sa problema, ang imong sinultihan, murag sulbad na ang problema. Bisag wa kay kwarta, ang imong sinultihan, mura kag milyonaryo. Amen. Bisan og way lami imong gikaon, murag litson ang imuhang declaration sa imuhang baba. Igsuon kung unsay imong ginasulti, igsuon sa imong baba, maunay ma-develop sa imong kinabuhi. Hallelujah! Kinsa diri gusto i-bless og maayo ni Lord. Salamat sa Ginoo. Naay naghang mga butang, mga igsuon, nga kinahanglan nato i-develop sa atong kinabuhi. Now, starting today, replace negative, fear-based words with declarations of Scripture. No? Na ako'y ginote dire, ako sang pangitaon. Grabe kadaghan, no? At least na ako'y 100 ka notes dire. Unsaon nimo nga naa kay mahimong declaration sa imuhang kinabuhi. May unta kung naa pa dire. Hallelujah. No, 100 declarations. Puting daghana igsuon nga mga blessing sa Ginoo o promises ni Lord sa Bible. Nga kung imo ning tuuhan og mauni ang i-replace nimo sa mga negative nimo nga sirkumstansya sa kinabuhi, mahitabo gini sa imo ha. For example, in Ephesians 1:3, wala na ko nabutang diri kay 100 man ka verses. Nagaingon diya, I am blessed with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. No? Ephesians 1 verse 3. Gamay na nga verse, pero kung mao na imong i-declare nga I am blessed with every spiritual blessing in Christ. Kung mao na imong i-quote kada adlaw, alang sa imong kaugalingon, mag-manifest na nga blessing sa imong kinabuhi. No, in Ephesians 1:4, I am chosen in Christ before the foundation of the world, that I may be holy, blameless before the Father. Pag mag-declare ka anak sa imong kinabuhi nga Lord, gipili na ko nimo, wa pa mapurma ang kalibutan, ug nga mahimo ko nga balaan ug walay ikasaway sa imong atubangan. Kung maunay gina-declare sa imong baba, maupod na ang imong lifestyle anang kinabuhi, ang imong kinabuhi igsuon sa matag adlaw. Nagaingon ang Ephesians 1 verse 5, puro ni Ephesians igsuon. Sa Ephesians palang daan. Ingon diri, I am predestined to adoption as a daughter by the Father through Jesus Christ, according to the good pleasure of His will. Naanay gitawag na to predestination. Bisag wa pa ka ni abot anak nga level, paabton ka sa Ginoo anak nga level. Bisag wa pa ka anak nga klase nga spiritual dimension, moabot ka, makaangat ka anak nga spiritual dimension, tungod kay ang imong baba nagapanulti sumala sa mga saad sa Ginoo. Amen.
Ingon diha sa verse 14 sa Colossians, I have redemption through Christ Jesus, through the blood of Jesus Christ and the forgiveness of sins. Every time imo nang isulti, nga ikaw gina-redeem, pinaagi sa dugo ni Kristo, bisag naa kay daghang mga kapakyasan, ma-rescue kag gikan anak nga trap sa kaaway sa sala, ug mabalik kang ngadto sa tiilan sa Ginoo. Igsuon, di na nako ni maatog basa ang mga promises sa Ginoo nga pwede nimong i-declare sa matag adlaw. Mga kaigsuonan, batasanon nato matag adlaw ang pagsulti sa mga positibo nga mga butang. O kining positibo nga mga butang naa na sa scripture, naa na sa pulong sa Ginoo, mga igsuon. Speak hope into your home, your ministry. Kung naa kay mga anak, sultihig paglaom. Ayaw i-discourage si imong bata. Ayaw sila sultihig mga negatibo. Anara igsuon, pagsultig paglaom. Batasana na, adlaw-adlaw, nga naay paglaom imong pamilya, nga naay paglaom ang imong mga anak, naay paglaom ang imong ginikanan, naay paglaom ang imong ministry. Mga igsuon, batasana na, og labaw sa tanan, speak hope for your future. Ayaw sige kabalaka sa ugma. Isulti, ibungat sa imong baba, Lord, mahitabo ni sa akong kinabuhi, Ginoo, sa akong kinabuhi. Primero, nagsigi pagkagtudlo-tudlo og balay, Lord, makabaton ko ingon ani nga balay, moabot ang panahon, ang balay ihatag sa Ginoo sa imuha. Amen? Ngano man, naa kay pagtuo, naa kay lingwahe sa pagtuo, nga imong gianad pag-declare sa imuhang kinabuhi. Ing na imong tupad, ayaw kalimot, ana. In Mark 11:22 to verse 23, ang tanang na ipagtuo, kusog mo basa. Then Jesus said to the disciples, have faith in God. I tell you the truth. You can say to this mountain, may you be lifted up and thrown into the sea, and it will happen. But you must really believe it will happen and have no doubt in your heart. Ingon si Jesus, kung naa kay pagtuo, pwede nimo sultihan ang bukid, layat ngadto sa dagat. Kisa na nakasuway, ana. No? Sobra pa ni sa bagyong Tino, igsuon. Kung unsay imong gipanulti, ang mountain nga gisgutan diha igsuon mo na ang mga established nga mga butang nga makaingon ka, imposible na ni mahitabo. Pero unsay sulti sa pulong si Ginoo, kung kahibaw lang ka, you can say to this mountain, if you have faith, you can say to this mountain. Kung na kay problema, pwede nimong sultihan ang problema. Ikaw nga problema, dili ka makadaot sa akong kinabuhi. Pag naay sakit o balatian nga moabot sa imong lawas, musulti ka sa sakit o balatian, dili ka makapatay sa ako ang pag-alagad sa Ginoo. Makapadayon ko sa pag-alagad sa Dios, kay naa kay pagtuo sa sulod sa imong kasing-kasing o gisulti na nimo sa imong baba igsoon. Amen. Ing na imong tupad, speak the language of faith. Isulti. Ayaw sigig pamalikas. No? Ayaw sigig sultig pagmahay. No? Usahay, ang atong confession sa atong baba, puro pait. Wa pa gani ka og paliya, pait na imong sinultihan. Paita, oy. Lisod yun akong kinabuhi. Unya, sa imong kalisod, imo pag yung kisugilon nga to sa mga silingan. Pero padungog-dungog na to ba? No? Padungog, ako'y bugas lagi, paitas kinabuhi. Oy. Mayunta, og naay mo hatod na ko ron. Mga negatibo nga confession, nagtuo ka nga naay mutabang sa imuha, limited na ang mahatag sa tao. Pero kung musulti ka, I am blessed with every spiritual blessing in Christ. Kung magapanulti ka, Lord, di ko nimo pasagdan, testing rani sa akong kinabuhi. Imo ra kong gitistingan, imo ra kong gisulayan, maka-overcome ra ko ani Lord. I will soar with you above the storm.
Amen! So, importante na nga kabalota manulti sa lingwahe sa pagtuo. Asa gikan ang lingwahe sa pagtuo? Gikan sa Scripture. Gikan sa Word sa Ginoo. Now, kinsa diri why Biblia? Sakang kamot, katong mga why Bible. Why Biblia? Na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Namoy cellphone. Na? Pagpalit mong Bible kay mas mahal pa ang cellphone kaysa Bible. Hallelujah. Naigsuon. Unahang Biblia. Na ako mong encourage. Isulat ang first 100 verses nga saad sa Ginoo para nimo. Pagpalit og notebook, isulat ang first 100 verses nga saad ni Lord sa imong kinabuhi. Kung maglisod ka og scan, pangutanan sa imong leader. Pangoleksyon sa mga primary leaders, cell leaders, o mga verses. Isuwat na sa imuhang notebook. Kung mahimo, Bisaya. Kung Bisaya ka, imuhanang isulti matag adlaw. At least naa kay mga confession kada adlaw. Isulti ang Word of God sa imuhang kinabuhi. Ato ning himuon nga habit. Every time manulti ka sa mga saad sa Ginoo, kana nga saad mahitabo na sa imuhang kinabuhi. Kinsa imo tuo ana? Nituo ta ana og naa na nay proof igsuon sa atong kinabuhi ug sa atong ministry. Ang church sa LRC mao nay nahitabo kung unsay atong gipanulti maoy atong maabtan igsuon. Pakpaki si Lord. Hallelujah. I speak blessing to everyone, Lord, in the name of Jesus Christ. Amen. Number 2, how to establish a culture of faith. Show the action or the actions of faith. Ipakita ang imong buhat sa pagtuo. Ipakita ang mga binuhatan sa pagtuo. James 2 verse 17, basa ang tanan. Faith without works is dead. Ang pagtuo nga walay buhat, patay. Ang mga unbeliever ana igsuon bisag wa kay bawog verse na ana nila kay bawo sila ana. Ang pagtuo nga way buhat, patay. Mailahan man ang atong pagtuo panahon sa mga pagsulay. Maayo kaayo ta manulti sa atong kaugalingon o kamauta ba? Kabaluta mong advice sa ubang mga tao. Kabaluta mong hatag og suggestion sa ubang mga tao. Labi na kini mga tawhan na ay problema. Pero kung moabot na sad ang problema og testing sa imong kinabuhi, usahay di ka kabantay. Na ikaw na pud mismo igsuon di po ka mutuo. Na imo ingon nimo bro, kaya na nimo bro. Di na lagi kaya. Wa nagi kapustanan. Bro, mag-uli palagi mo sa imong asawa o sa imong bana. I-restore sa Ginoo ang imong pamilya. Adi na gyud kaya na nakoy lain nga gihigugma. Mo resistor ka kay ngano man wa kay pagtuo. Pero kung naa kay pagtuo, naa kay action. Ug ang imong action igsuon taliwala sa mga pagsulay sa imong kinabuhi. Mao ni siya ang nag-dictate igsuon or nag-determine nga naay pagtuo o paglaom sa sulod. Nga Lord, even though mauni akong kahimtang karon, Ginoo, ma-overcome nako ni. Makalatas ra ko aning tanan. The actions of faith. Number 1, tibanin niyo ni. A culture is built by habits. Tanang kultura, kung gusto ka makakreate og kultura, mag-start na sa imong habit. For example, a habit of prayer. Kung adlaw-adlawon nimo ang pag-ampo, mahimo ng kultura nimo ang pag-ampo. Kung adlaw-adlawon nimo nga mubasa sa Biblia, igsuon dili na ka mahiluna kung di ka kabasa sa Biblia. Kung adlaw-adlawon nimo igsuon ang isa ka butang,
For example, kana nga skills, kana nga trabaho, imo nang adlaw-adlawon. Di magdugay kana nga skills, ma-develop ka o maunang makultura sa imong kinabuhi. Tanang imong gi-develop nga habit, maunay kultura nimo. For example, ang imong kultura igsuon, di ka ganahan mubasag Biblia. Di ka mubasag Biblia. Mao nang karon, kultura na nimo nga di ka mubasag Biblia. Amen? Lingi ang imong tupad, ing na siya, maunay kultura nga na-develop sa imong kinabuhi. Amen? Kung ang imong kultura mag-ampo gyud ka, tultulon nimo ang mga pag-ampo igsuon. So culture is built by habits. Pero ang faith nimo, faith is built by obedience. Ang imong pagtuo matukod kung ikaw mo obey sa pulong sa Ginoo. Gusto kang mo elevate ang imong pagtuo? Gusto kang mo saka ang imong pagtuo? Igsuon, i-obey ang pulong ni Lord. For example, ingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw kalimot, no? Pag dinasigay kamo og ayaw ninyo undanga ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Asa na makita? Hebrehanon 10:25. Ayaw ninyo undanga ang batasan sa panagtigom. Kay kung undangon ninyo ni, wala na kay batasan. Amen. O man isulti sa Biblia, ayaw undanga ang batasan sa panagtigom. Kung imo nang undangon, wala na kay batasan. So, kinahanglan, ang atong naandan nga panagsimba every Sunday, imo nang i-obey. Kada Sunday, madungog ni mong pulong sa Ginoo. Primero, discourage ka ika. Hopeless na ka sa imong kahimtang. Ang imong ginunguna, maragwa na'y chance. Dili na nako ma-redeem akong yuta. Dili na nako makuha ang akong kwarta. Dili na ni mahitabo nga naay kalinaw ang akong pamilya. Pero paglingkod nimo diha, ang pulong sa Ginoo nag-encourage nimo. Nakabaton kag paglaom sulod sa imong kasing-kasing, ni-activate ang imong pagtuo o nagsugod na kag surrender ngadto sa Ginoo. Lord, ako ning isalig Ginoo nga kahimtang kini nga problema sa akong kinabuhi. Sa dihang imo nang gi-confess sa imong baba through sa imong prayer na strengthen ang imong spirit. Og di na kamo sugot igsuon nga dili i-release ni Lord ang blessing nga para sa imuha. Mo nang everyday imong gi-establish imuhang kaugalingon. Giusab nimo ang imong habit. Everyday nag-obey na kasapulong sa Ginoo. Mubasa kag Biblia dili lang para isubmit sa imong leader sa imong devotional. Ni basa kag Biblia tungod kay nituo ka nga kini nga word para sa kuan ni ako ning i-obey. Og every time imo nang i-obey, doon ay manifestation sa gahom sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen! Ingna imong tupad, tuo na lang aron madali. Hallelujah. Faith is not just believing in your heart. It is choosing to step out. Kining pagtuo, dili na nga, nituo manggugo, pero hangtod karon wa kay gibuhat. Ang faith, igsuon, mura siya, og sa kalibutan pa, R-I-S-K, risk go kaayo. Ang mga tao nga naglantaw nimo, agoy murag mag-suicide, basiro ni tawhana. Kay ang imong mga action, murag di katuuhan nga may tabo sa imuha. Pero kung nanay promise, na ang promise sa Ginoo, convicted ka in the spirit after sa imong soaking, ang pulong sa Ginoo, nag-convict sa imong kasing-kasing, Lord, this is the word. This is your revelation. Imong buhat, imong gi-obey ang pulong sa Ginoo. Ug sa dihang imo ning gi-obey, bisan og lisod nimo buhaton. Murag lisod kay nimo buhaton gyud. Contradiction sa imuhang emotion. But tungod kay ni step out ka by faith,
na ay nahitabo nga milagro sa imong kinabuhi. Amen. Uyuga imong tupad, importante kayo ang action. Ang pagtuo nga walay binuhatan, patay kini atubangan sa Ginoo. Amen? Isa sa example ani si Abraham. Si Abraham by faith nabuhi na gid siya. Og ang Ginoo lipay kaayo ni Abraham. Si Abraham igsuon gihimong model sa Ginoo, modelo sa pagtuo. But niabot ang time, igsuon ang pinaka-lisod kaayo nga testing sa kinabuhi ni Abraham. Kay, wa man ni sila'y anak ni Sarah. 90 anyos na gud iyang asawa. Mag-90 na. Walay anak. Pero tungod kay si Abraham, igsuon, naay talagsaon nga kinabuhi, nga nahimo siyang devoted sa Ginoo. Unya, grabe gid siya mosalig sa tingog sa Ginoo. Gibless man gid siya. Halos tanan, gibless na gid siya si Abraham. Ang kulang na lang niya anak. Ako nag-speak para sa mga couple diri nga wapay anak. Naana tanan ni Abraham pero wa siya anak. Og lisod kayo ni tuuhan kay kinsa man goy mutuog 90 anyos mga anak pa. Ha? Lingi ay mong tupad, dili na 90 anyos. Amen? Kung ubos na siya sa 90 anyos, pwede pag yun. Kaanak pa na. Si Abraham o si Sarah, igsuon, si Abraham pod, mag-100 na pod yung edad. Kanang 100 karon igsuon, giango-ango naman na. Dili naman na kaila. Di na kaila og 100,000. Pero grabe, tungod sa pagtuo ni Abraham, dili siya basta-basta og move igsuon. Kasi ibuhat ni Abraham. Isa ka adlaw anak gisultihan siya nga mga anak pa ka. Aron ma-develop gyud ang life ni Abraham kay ang Ginoo pag mo promise siya, muhatag siya illustration. Iyang gikuyog si Abraham, arita sa gawas tanawa ra mga bituon. Kung maihap nimo ng mga bituon sa langit, ingon ana kadaghan ang imong kaliwat. Si Abraham igsoon, nagtuog ko, nagyap-ihap po ito. 1, 2, 3. Nikataw-taw, na naman po yung musika. So, digid may hap, Lord, di may hap. Naingon ang Ginoo, ato ta dito sa baybayon or kanang mga bus. Kung kaya na imong ipuhon ng mga bus diha, mauna ang imong mga kaliwat. Para ma-convince o para maka-create si Abraham og pagtuo, naghatag si Lord og illustration. Hibaw ba mo, nga dahil naghang mga tao karon nga gipang pasaka sa Ginoo, gipang elevate sa Ginoo, gipaangat sa Ginoo silang kinabuhi. Tungod kay by faith nagkinabuhi sila, gibless sila ni Lord. Nganong gipasaka ni sila, dili aron ikaw masina aning mga tawhana. But aron ang imong kinabuhi, mo balik ka sa pulong si Ginoo, imong i-claim ang imong portion. Imong i-claim ang imuhang inheritance sa Ginoo. Kay kada usa nato, do natay portion. Naatay pahat, naatay bahin, ug naatay panulundon diha sa Ginoo. Ingna imong tupad naa kay masunod nga mga panalangin nga gisaad sa Dios. Amen. Ingna imong tupad mauna na nga blessing pero di pa na mao. Amen. Kung gi-bless ka financially, di pa na mao. Kana nga level sa imong kinabuhi, di pa gyud na mao, napay labaw ana. Mo nang ayaw pagkontento sa imong kahimtang karon. Na okay na kuha ni Pastor, at least minimum. Igsuon ang Bisaya sa minimum, pinakaminos. Nganong musitol makangadto sa minimum, improve your skills and claim the portion of God sa imong kinabuhi. Amen. Kanang imong gitrabahuan, igsuon nga company, pwede na iangat sa Ginoo o ikaw ang i-promote sa Ginoo una sa tanan.
Nga naman, ikaw ang nakaset sa atmosphere sa pagtuo nga ikaw di ka pasagdan sa Ginoo. Amen. Mulihok si Lord sa imong kinabuhi. Di ba naikanta, God will make a way where there seems to be no way. Ato nang kantahon niya. Bisag imposible na mahitabo gihapon eh. Sa side ni Abraham, imposible kayo. Pero unsay nahitabo, niingon ang anghel, sumad karong tuiga, sunod tuig, magkugos na kagbata. Amen? Kung nakakay tupad diha, nga nangandoy anak, i-prophesy sa iya ha. Amen. Kato lang minyo, kay basig mapaangkan ng mga batanon. Hallelujah. Thank you, Lord. I-prophesy. Sumad karon, dunay milagro, makita, magkugos na kagbata, sunod tuig. Hallelujah. Kasi naitabo mga igsoon. Pagsulti bitaw, ana sa anghel, si Sarah nga dito sa kilid, nagsigig bahak-hak og katawa. Ingo sa imposible kayo, no binta na guggo. Wa na maganimi dugdog ni Abraham. No? Tagsa na maganimi katre ni Abraham. Hallelujah! Pero grabe si Lord. Ang mga imposible na himong posible sa Ginoo. Kalit lang si Sarah nangala. Nangita og iba. Amen. Ang 90 anyos igsuon nangita na. Abraham palihugog sa kaan ng mangga. Nga, kay bao mo basta magkatiguang ang tao di na naganahag aslom. Pero nangala igsuon si Sarah. Naanay sign nga kini siya nabuntis na siya. O makapahimugso siya igsuon sa promise sa Ginoo. Amen. I pray and declare sa imong kinabuhi mahitabo na mga kaigsuonan. Pamalandungi daw imong life. Pamalandungi imong kinabuhi gipasagdan ba ka sa Ginoo. Niagi na kag pagsulay, niagi na kag testing sa imong kinabuhi. Naabot ba sa point sa imong kinabuhi igsuon nga gipasagdan ka sa Ginoo? Na siguro times nga murag grabe na gyud pero gi-rescue ka ni Lord. Ingon ana ang Ginoo nga nagasaad sa imong kinabuhi. Hallelujah. Pero pagkadako na ni Isaac, gani ang nga ni Isaac igsuon, ang meaning sa Isaac, laughter. Tungod kay si Sarah ni katawa, kay di siya katuo nga makaanak. So Isaac means laughter. Munang pag ang imong anak, imong ngalag Isaac, sa di pa ka musultig Isaac, katawa na kang dan. Kay Isaac man ang imong istorya. Amen? Laughter. So nagmanifest ang iyang pagtuo gipaagi ni katawa na himong Isaac. But after mga 14 years ni dako na si Isaac mga kaigsunan, kasi nahitabo, ang tingog sa Ginoo ni ingon ngadto ni Abraham. Abraham, ang imong bugtong anak nga si Isaac, dad-a na ngadto sa bukid nga akong isulti sa imuha, og ihalad siya ngadto. Ang halad kaniadto igsuon, dili lang na butang igsuon nga imong dad-on ngadto sa simbahan. Ang halad kaniadto, patyon, paagasag dugo, ihalad sa Dios. Mao to nga time nga sa kinabuhi ni Abraham, grabe kadot sa iyang espiritu. Ug ato na nang gidiscuss nang labay nato nga mga topics. Nga imbes kini nga desisyon kinahanglan ni siya sabot-sabot sa banag asawa. Pero tungod kay si Abraham dunay covenant ngadto sa Ginoo, wa siya mananghid sa iyang asawa, iyang gihalad ang bata, gidala niya ngadto sa bukid. Pero kadto nga testing,
nagdala igsuon sa greatest promotion sa kinabuhi ni Abraham. Gi-provide ni Lord ang panginahanglan labaw pa sa iyang gina-expect nga mo'y mahitabo. Og didto gi-declare sa bukid through sa gitawag natog pagtuo ni Abraham. Timan ini, Jehovah Jireh. Ang Jehovah Jireh nagmanifest sa kinabuhi ni Abraham tungod kay naa siya'y pagtuo. I pray nga tagsa-tagsa nato dire makatilaw kung kinsa si Jehovah Jireh. Ang Jehovah Jireh alang lang sa mga tao nga matinuohon o masinulundon sa sugo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Obey the Lord. Submit to His word, to His commandment. Aron ang pulong sa Ginoo nga Jehovah Jireh magmanifest sa imong kinabuhi. James 2 verse 22, you see His faith and His actions work together. His actions made His faith complete. Kung ang imong pagtuo parisa nimog action, bisag lisod, isugot, imo na lang sugton ang Ginoo. Imong i-obey ang Ginoo. Every time ang imong faith parisa nimo og action, ang resulta, miracles. Ang imposible, mahimong posible. Ang sakit, mahimong kaayuhan. Ang kalisod, mahimong kadagaya. Amen? Ang Ginoo nga milagroso, mupadayag sa imong kinabuhi igsoon. Palakpakan na to si Lord sa iyahang pulong. Sa tuyo una, speak the language of faith. Number 2, show the actions of faith. Kung unsay gisulti, buhata. Kung unsay gisulti, buhata. Obey the word of God. Number 3, dili ko mohuman igsoon. Surround yourself with people of faith. Kinahanglan imong isurround ng imong kaugalingon sa mga tao nga naay pagtuo. Kung kinsa ning mga tawhana nga tag-as og pagtuo si Kitty na, ayaw sikit sa mga taong maduha-duhaon. Kay di madugay magduha-duha na pugka. Ayaw sikit sa mga tao igsuon nga nagsige ra reklamo sa kinabuhi. Nagsige lang og yaw-yaw aning kinabuhi. Every time mo sige kag sikit sa mga tao nga negatibo, moabot ang time mahimo kang negative. Pili ani himuan ni nga desisyon. Starting today, make a decision nga ang mga tao nga imong sikitan, ang mga tao nga imong kuhaan og advice, mga tao nga puno sa pagtuo. Ayaw sigig-sikit sa mga tao nga nagsigi og hatag nimog negatibo nga mga impression sa situation sa imong kinabuhi. Kay kana nga mga klaseng nga mga tao dili na makapaangat sa imong faith og maunay makaunlod sa imuhang kinabuhi og dili lang ikaw ang maunlod ana apil ang imuhang pamilya igsuon. Mao nang ang sulti sa Ginoo, surround your life with people nga naay pagtuo mga kaigsuonan. Amen? Ngano man, because environments influence expectation. Kung kinsa ang imong kakuyog, kung asa ka nga environment na expose, mao na ang level sa imuhang pagtuo. Ako gusto ko mo duol og mga tao nga mas higher sa ako ang naabtan sa Ginoo. Ganahan kay ko makigsulti sa mga tao nga nakaabot ani nga level sa ilahang ministry, sa ilahang pamilya, sa ilang kinabuhi. Ug ako nang gihimong usa igsuon ka prinsipyo igsuon nga gusto ko mo connect og mga tao nga gipang-angat sa Ginoo. Ngano man nagtuo ko akong pagtuo moabot ko ani nga level. So ayog tan-aw sa mga tao igsuon nga mas labaw nimo nga mayon ka naingon na ana na sila kay mao man ni ana bati ka og sinultihan ana nga mga tao ayaw. Naa gani mga taong gipang-promote, gipang-bless sa Ginoo. Duula, Brad, lamano ko nimo kay ang imong level akong maabtan in Jesus' name.
Amen. Ayaw pagbaton og kasina. Ayaw pagbaton og espiritu igsuon nga mura kag gagwan ba? Mura kag lantaw nimo sa kinabuhi lumba. Lumba anay nga madato dili. Naa kay imong portion. Og ang imong pag-navigate ngadto sa imong destiny nga din i-bless ka sa Ginoo. Ang imong buhaton by faith. Amen. Ibutang ang imong expectation ngadto igsuon sa mga models nga gipang-set sa Ginoo. One day moabot ko ani Lord. Thank you Lord nga ang akong silingan imong gipauswag. Salamat Lord nga akong leader imong gi-promote. Lord, I pray imo pagyud siyang i-bless og maayo. Lord, this is my faith, Lord. Ngano man pag ingon ana ka nga klase nga tao isuon imong gipailaw imong kaugalingon ngadto sa environment nga diin ang imong kinabuhi di gyud ka malingla sa kaaway, di ka matrap. Ngano man kahibaw ka unsay pattern, unsa nga lugar ang imong ginasubay sa imong kinabuhi. Nakuha pa nato mga kaigsuonan. So, i-remind mo imong self note to yourself. Number 1, faith grows in communities where people encourage, speak life, and believe together. Ayaw kalimutan Ang imong pagtuo mo grow kung naa ka sa community nga diin ang mga tao nasa imuhang grupo nagdasig nimo. Nagsultig kinabuhi sa imuha. Og nituo sa imuha nga dadun ka sa Ginoo ani. Amen. Pag nakaana nga community, nakaani nga mga tao nga nagsurround sa imuha. Ikson, mo bito nang gibutangan ta sa Ginoo mga leader, mga mentor sa atong kinabuhi. Kay kinirang mga tawhana ang nituo sa atong potential. Kung why nituo nako nga leader, kung why nituo nako nga mentor, di ko kaabot sa ingon ani nga level. Mo nang imong isurround imong kaugalingon sa mga tao nga nagapanultig encouragement. Kada duol ani nga tao dili ka itulisok, dili ka igsuon kanang i-down nga makaminos sa imuha. Mo ni ang mga tao nga muagak nimo. Mo ni ang mga tao igsuon nga gamiton sa Ginoo sa pag-correct sa imong kinabuhi, pag-rebuke sa imuha, but be thankful sa Ginoo ngano man kini nga mga tawo mo nimo aswat nimo mo lead nimo ngadto sa destiny nga diin ang Ginoo nag-design para sa imong kinabuhi igsuon. Amen. Og mao nang natay LRC family. Akong prayers nga ang kada usa nato mahimong inspirasyon sa matag usa ka nato. Ing na imong tupad ang Dios ang akong kalig-on, ikaw ang akong inspirasyon. Amen? Pakpaki si Lord, mga kaigsunan. Remind na si imong kaugalingon. I-remind na si imong kaugalingon. Paningkamuti, nga naay mga tao nga mag-speak og life sa imong kinabuhi. Naghatag, nag-declare sa imuha. Ug ako nang na-notice sa mga tao, sa mga leader, even sa atong mga primary leaders, nga nagasubmit ngadto igsuon sa leadership. Every time naga-speak big life declaration, ako nakita ang kamot sa Ginoo nagapaangat ug nagadevelop sa ilahang kinabuhi. Kay ngano man, importante ang mga tao nga nag-surround sa atong kinabuhi nga puno sa pagtuo. Nabay mga katawhan sa Ginoo dire. Second thing, imuhang i-remind imong kaugalingon, build relationships with believers who challenge you spiritually. Pagtukod og relasyon sa mga tao nga kanunay nag-challenge nimo spiritually. Nagani mga tao nga mo challenge nimo nga mahimo kang dili spiritual. Nagani mo duol nimo nga tao nga makapauga sa imong pag-alagad. Nga makakuha sa imong time, sa imong devotion sa Ginoo.
Makakuha sa imuhang time, igsuon, sa pag-ampo. Makakos ni mo kalibog o kabugaton. Dili na mao nga mga tao. Sibat anak nga relasyon. Ikat na nga relationship. Nga naman, sa dugayng panahon, wala ka nahimong spiritual dihang dapita. Wala ka gipaduol sa Ginoo. Manong maglangay makadiha? Undangan na. Every compromise, every disobedience and rebellion, act of rebellion and disobedience atua igsuon, makapakunhod na sa atong pagtuo. Mao nang karon mangita kag tawo nga kanunay spiritual ang idasig sa imuha. Kay ang tanan nga spiritual nga encouragement magmanifest na ngadto sa mga material o physical nga mga blessing nga imong gikinahanglan. Pakpakan nato si Lord. Hallelujah. Romans 1 verse 12. When we get together, I want to encourage you in your faith. But I also want to be encouraged by yours. Ningon si Paul, kung mag-abot ta, gusto ko ikaw ang dasigon sa imong pagtuo. O dili ra ka na akong tuyo, gusto pod kong madasig sa imong pagtuo. Amen? Ing na imong tupad kung magkita-kita ta, gusto ka na akong dasigon sa imong pagtuo. O dasiga pod ko. Amen? Naamang ko'y uban. Hallelujah. Muduol nimo, way laing buhat, pag-discourage nimo. Kinsa may naduulan og ngana. Pag moingon gani, kanunay mo discourage sa imong pag-alagad si Ginoo, i-rebuke in Jesus' name. Pahawa sa tanas. Dede. Mga tao nga muduol nimo, mo encourage nimo. Nay mga tao mo lamano nimo, bro, I decree and declare nga i-bless ka sa Ginoo more than enough. Tubag, kasi tubag nimo, I receive in Jesus' name. Bro, ikaw po bro, paangat po ka sa Ginoo. O, di nasigay mo. Why maluya? Why ma-discourage? Si Paul, dunay culture of faith. Kada abot-abot, dasig. Ako na-notice, ang mga churches nga akong pagabisitahan, ginabisita na to, kuyog sa ato mga leaders. Ako nabantayan. Manguli may igsuon nga napuno sa kadasig o kalipay. Nindot kay paminamon. Pero ang wani nila mahibalui, mo ni, nga sa among pagmisyon na dasig pud mi nila. Daghang mga butang akong na-observe ngadto sa mga rural area igsuon, probinsya, katong naas mga bukid nga mga bahin, sa isla. Nakaingon ko nila, grabe, mula hutay maning mga tawhana, oh. Dito sa amua, bisag na nay aircon, murag alimuot pa manggihapon. Pero kining mga tawhana, inig simba nimo sa ilahang church, makaingon ka, murag, naa naman siguro ni sa gate of hell. Perting alimuot tagyod. Pero sila, murag wala kay, may ilang environment, naanad man sila. Pero muadto ka dito, mag-American na ka, di ka kagwanta, mayroon ka nga, I love LRC. Tungod sa aircon. Inig-abot nimo sa bukiran nga bahin, di ka kakita og comfort nga imong nasulayan dire. Ang mga leaders, ako gunang ingnon, nga akong tanaw ba, sa ato diri murag luya, pero inig-abot na to dito, ang luya na to diri, inig-abot dito, mo'y pinakadasig. Ngano man, ang word sa Ginoo, ang ilang kauhaw, ang ilang pagpangita sa pulong sa Ginoo. Kaingon ko, Lord, kinahanglan ni sila ministering. Kinahanglan ni sila process. Mo nang every time mo ato dito, dasig yun na sila. Pero salamat sa Ginoo, nakaingon ko sa ila, grabe mo padayon gining mga tawhana ba. Ingon ani ang ilahang tigumanan, grabe mo dayeg sa Ginoo, abog-abog gud mga isuon.
Siyempre, wa ko'y siminto ang ilahang church. Di abog-abog, ginigsayaw. Pero why limit ang ilang worship sa Ginoo? Amen! Sikhay mong tupad, ina siya, kadaabot na to ha, dinasigay kita. Thank you, Lord. Kinsay nakasabot sa pulong sa Dios? Kinsay na bless sa pulong sa Ginoo? So tulo ra kabutang how to establish a culture of faith. Number 1, speak the language of faith. Isulti na kadadlaw. Pagsulat at least 100 promises, verses sa Ginoo. Suwat na sa imuhang papel, i-declare na matag adlaw. Balik 3 months na nga declaration, 100 verses. Then show the actions of faith. Kung unsay gisulti sa Ginoo, i-obey. Step by step lang. Ayaw pugsa imong kaugalingon. Hinahinay, i-obey na nga word. Ayaw paabutang ang ubang tao, tanaw, maniid ka ba nga? Ni-obey ba ni sila o wala? Ayaw paabutang ang ubang tao nag-obey. Ikaw, unaha imong kaugalingon, i-obey na. Pag mo na'y revelation ni Lord sa imuha, i-obey na. Kay na diha ang pag-angat sa imong kinabuhi, diha sa imong pagtuo. Surround yourself with people of faith. Hallelujah. When faith fills our words, ato ning tanawon, when faith fills our words, kung ang atong pagtuo, mupuno sa atong mga sinultihan, o sa atong mga actions, and community, ang mga tao nga sa atong palibot, pareha pod na ay pagtuo. Unsay resulta? Then God's power is released. Kung ang atong mga baba puno sa pagtuo, ang atong binuhatan nag-obey sa pulong sa Ginoo, o ang mga tao nga atong kakuyog na ay pagtuo, then ang gahom sa Ginoo iyang i-release sa atong kinabuhi.